Mga kapuso, nag-viral karon social media kining usa ka kasal nga adunay unique kayo nga tema. Gikan sa mga pagkaon hangtod sa kagamitan, native og environmentally friendly gyud ang maong aktibidades imo makita. Sama na lang sa ilang paggigamit nga plato nga gikan sa bani saging ug mga baso nga ginama usab sa kawayan ang ilang giandam nga pagkaon alang silang bisita. Lokal usab sama sa linungag nga saging, bingka, puto ug uban pa. Samtang ang gigamit nga bouquet sa bride hinimo sa lukay sa lubi ug inay kandila sulo ang ilang gigamit isip simbolo sa kahayag sa ilang pagpuyo. Ang giveaways native gihapon, sinamak nga suka. Matud pa sa photographer nga si Mac Denford Katubay, farm wedding ang tema sa maong kasal. Maong murag mibalik sa kinaraan ang mga tao.